O, interview tabi. Unsa ang pagpananom? Kaya akong plano, repolyo, sibuyas, kamuti, patatas, carrots, o kamuti. Unsa ang mapagtanom ang patatas nga wa nam gyud kabaw ron? Mao kani ang soil, no? Oh. Magbaga kat puro magmurag bagol, ana. Oh. Unya, naana siya. Sunod dire na sad. Ana, maglingi na siya. Tupad. Pero kanang lingi niya, tulo ka slice sa patatas. Hmm? Tulo ka slice sa patatas. Kung dako. Tulo ka slice sa patatas. Kuan na kanang asa na iskinado. Oh. Mga anak. Kanya pagtubo ana makita na ng tulok niya. Ana katag-as. Butangan na siya kabuno diya sa middle. Sa tunga. Oh, sa middle. So kani kung bangag ni na dire usa. Nya Oh. ang tulo. Nya, tulok ka sugangon. Unya pag mutulok na, ingunan niya ana katag-as na. Butangan na nagabuno diya sa tunga. So inikabot sa ulan. Mo ispray na siya diha. Ya. Manunok na takas yun na. Habukan na siya, habukan. Ay siya bukan tabunan. Tabon. Ang kuan, ang kanang katutulo, di ba nanulok na to, ana tagas. Habukan na to siya. Habukan. Na. Kana tanan sila din ha, lingin gyud na siya. Mlingin ang katong patatas. Di man ka sa una mananong may patatas, hindi ako sukay ulan. So siniglingi lang mo sa mong tinanong. Baha na. Ako mga slice patatas na dari, baha na. Ay mo na. Okay. So karong yapak nimo basa to. Basa ug mauga. Basta kay kuan. Si Bunyor anak kay baw si Bunyor anak. Basta ang kanay mo kuanon. Oh. Basta patatas inanaon ra siya. Nya nga bono sa patatas unsahan mo ron? Ang among giabono sa una fertilizer katong puan. Katubang unsay ngalan nato oy? Abot karon unsay mga klaseng abono gipagawas lain man to sa una dagko to siya. So pero inana ra gyud na style niya pila man kabuan inana. Itanom. Mara mo dagko. Mga 1 month tagas na siya. Nya yang katong unod unsang kadak-a? Ang unod sa kada punuan ato, diba kay ni tulok to, tulo ka buok. Nay unod usa ka buok, ang agtikas nay duha, nay tulo. Nya dugol sila. Oh, diha na. Nya pag mga laya na siya usa pa na servisyon. Nya ang tupad niya mao gyapon. Unsa ka dula ba? Unsa ka duol ba? Distansya ba? Wala. Basta kay inguna na kadag ko gud siya. Ana. Ay nana. Ana ba? Oh. Dako day na bangag. Okay, ana. Ana. Adri nasad. Basta nindot lagi na panaw murag sungkaan ba? Amo lagi sungkaan ang sunod-sunod ang circle ana. Basta kay sirkulo na siya nya panamna na siya di ana. Ha? Amo day na. Amo na ang pagtanom og patatas. Kanang kamuti. Nya na. Kasunod na sana na video ang kamuti. Kidot lang. Kumo na to pagpatatas. Oh. Sige. Ato sa ipos.